Nasa sa naman sa China, sa Chongloy, sa Chonglong Magaling. magaling. Ang sugnod. Sugnuran. Ang sungagan. Init. Ang kaha. Agay. Mantika. 从我先自从外来，我什么人形容出了那钱呢？从外来呢？所以，来空了。嗰你哋爸不值得1 minute 從外嚟先嘛，我真了從你們先嚟的ang pulbos，什麼先嚟的yellow ka bitsin。Kung kasi, kita lang gamay. Masala na, masala na. Ibutang. Kuni pa. Ang usapod. Kit-kit yapon. Sama ka. Pati man si kung laya. Kung sama na nananasten ko. Sama na. Titi. Sugaya. Kumuta di ay. 정말 lesson init na matika 정말 세네카노스 행복한 naman siya elonod hinaya kay mupisik kuni pa may bukal pilit man. Agsa ka nang. Kuwat ka nga maluto. Si Juan, saan na siya? Luto na. Tungo siya. Init pa. Ito. Ato may dagat kay maligo may. Ay mga lifeguard na naman yung naka-jersey. What's up guys? What's up guys? What's up guys? What's up guys? Alay, nag-correct dyan. What's up guys? Guys. What's up mga bay? Nade mi diri sa dagat ron. Na mong baon guys yo. Tao. Gamay ra kay guys na. Mara ko madato kay mi guys. Pwede na mo mukuy-kuy What's up mga bay? Naaday mi karon sa dagat kay mga ligo mi kay nindot kayo kay wag gid mi kaswig kaligo sukad na sukad kay taga buntod mong gud mi. Hi guys, lifeguard din na siya guys. Lifeguard. Guys, karang kita na gid mig dako kay nga sapa guys. First time. Tulo. Ikaw dong. Wala. Ikaw dong. Ako rin yung masultihan niya. Sa ko nakita, nindot gid. Orto siya, thank you.
Mas nindot ning sa paa dre guys, circle kayo. Sa amo kay. Man. Hi guys, nakaingon ko nga nindot gid ang dagat kay wala siya bato no nga kanang pare sa buntod nga magsinaw-sinaw. Kaya among kaliguanan sa buntod kay basyaw man. Kailan mo basyaw? Kanang siya murag tunaan ba pero di siya tunaan. Mura-mura lang gud. Basta murag gud to. Ayo. Ini. Wa ko ikasulti. No comment. No comment. Hi guys, nagkira. Magdure mi dagat guys. Dagata ka. Awalan dagat. Kawan. Tingan sa ni kanindot. Basta Almawa galay. dagat Dagat bay. Dagat. dagat. 1 2 3. Guys,